Maayong buntag, mga higala. Aduna ba kamoy gikalibugan o mga pangutana mahitungod sa Biblia? Ato ka ng pagatukion o pagahisgutan dinhi lamang sa atong programa Pangutana ang Biblia. Welcome sa atong second episode. Ang pangutana, kinsa si Miguel or Michael nga arkanghel? Gihangyo ko kamo nga atong pagatiman-an ang mga pulong nga gipangbaglisan aron atong makonek ang mga ideya nga gusto natong ipaabot diha kaninyo. So, baliko nako, kinsa si Miguel or Michael nga Ang pulong arkanghel nagkahulugan og punuan sa mga manulunda. 1 Tesalonica, Kapitulo 4:16, kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo, og sa tawag sa punuan sa mga manulunda, og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So ang tawag sa mga punuan sa manulunda so siya di ay magtawag, og ang katong nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Ang pangutana, kinsa man yung punuan sa mga manulunda? Judas, Kapitulo 1, versikulo 9, apan si Miguel ang manulunda nga punuan. Natubag atong pangutana. So, si Miguel di ay ang punuan sa mga manulunda. 1, Kapitulo 5, mga versikulo 25, paingon sa 28, 25, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga ang takna na nga singabot, ug karon mauna. Nga ang mga patay man nagpakabati sa tingog sa anak sa Dios, ug kadtong magapatalinghog, mabuhi. So, ang mga patay makabati sa tingog. So, kinsa ditong magtawag? Ang punuan sa mga manulunda nga mao si Miguel, siya anak sa Dios. 26, kay maingon nga ang amahan may kinabuhi diha sa iyang kaugalingon, maingon man gitugot niya sa anak ang pagpakabaton usab og kinabuhi diha sa iyang kaugalingon. Exodus, Kapitulo 3, mga versikulo 2, paingon sa 6. Og nagpakita kaniya ang manulunda ni Jehovah sa usa ka siga sa kalayo sa taliwala sa usa ka sapinit. So, kinsa ang nagpakita? Ang manulunda ni Jehovah. Asa siya? Anaa siya sa siga sa kalayo sa taliwala sa usa ka sapinit. O gani, basa nato sa 3, si Moses ni adto kay natingala siya nga ang sapinit wala man masunog. 4, ug sa nakita ni Jehovah nga moadto siya sa pagtan-aw, ang Dios mitawag kaniya sa taliwala sa sapinit. So, kinsa detong nasa taliwala sa sapinit? Ang Dios. Versikulo 5, og miingon siya, dili ka magduol dinhi. Hubua ang imong mga sandalyas gikan sa imong mga tiil, kay ang dapit nga imong gitindugan, yuta nga balaan. 6, labot pa miingon, og siya pa giniingon, ako mo ang Dios sa imong amahan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ang Dios ni Jacob. Unya si Moises mitabon sa iyang nawong, kay siya nahadlok sa pagtan-aw sa Dios. So, kinsa tong manulunda ni Jehovah nga anaa dito taliwala sa sapinit? Siya mao ang Dios. Genesis, Kapitulo 48, versikulo 16, ang manulunda nga nagluwas kanako gikan sa tanan nga kadautan. Kani naghisgot gyapon og manulunda, ang pangutana kinsa man ni? Kani nga teksto naghisgot sa dihang gipanalanginan ni Jacob ang duha ka anak nga mga lalaki ni Jose. Iyang gisgutan ang manulunda nga nagluwas kaniya, kinsa man to? Katong manulunda kung diin, kung kinsa iyahang, kung kinsa siya nakigbisog. Kinsa man to, kabalo na kung aduna kamoy mga ideya, apan padayon sa gihapon kita nga magbasa. Pinadayag, Kapitulo 12, versikulo 7, unya nahitabo ang gubat dito sa langit, si Miguel, ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon. Ug ang dragon ug ang iyang mga manulunda nakigubat. Si Miguel, unsa gani siya? Siya ang punuan sa mga manulunda. Siya anak sa Dios. Joshua,
Or Josue, Kapitulo 5, mga bersikulo 13, paingon sa 15. Og nahitabo nga dito si Josue dool sa Jericho, nga siya miyahat sa iyang mga mata og mitan-aw. Og aniya karon sa iyang atubangan may usa ka tawo nga nagtindog og nagbitbit sa iyang kamot og usa ka espada nga hinuso sa sakob. Og si Josue miduol kaniya og miingon kaniya, kadapig ba ikaw namo kun sa among mga kaaway? 14 og siya miingon, dili apan ingon nga prinsipe sa panon sa kasundaluhan ni Jehova. Mianhi ako karon og si Josue mihapa sa yuta og misimba. Og miingon kaniya, unsa ba ang isulti sa akong agalon alang sa iyang sulugoon? 15 og ang prinsipe sa panon sa kasundaluhan ni Jehova miingon kaniya, Josue, kuha ang sapin sa imong tiil, kay ang dapit nga imong gitindugan yuta nga balaan man. Og si Josue nagtuman. So atong balikan kaduha na kanina hitabo kang Moises og kang Josue nga giingnan sila nga kuhaa ang sapin sa imong mga tiil, kay ang yuta nga imong gitindugan balaan man. Ang katong nakagistorya kang Moses mo ang manulunda ni Jehova dire. Ingon siya, prinsipe sa panon sa kasundaluhan ni Jehova, nga usara ang gisgutan mao ang Dios. Kini siya lahi sa mga manulunda nga nagpakita sa uban sama sa kang propeta Juan nga sa pinadayag atong basahon, pinadayag kapitulo 22 mga bersikulo 8 paingon sa 9. Ako si Juan mao'y nakadungog ug nakakita niining mga butanga. Og sa pagkadungog og pakakita ko niini, mihapa ako sa pagsimba diha sa tiilan sa manulunda nga mao'y nagpakita kanako niini. 9. Apan siya miingon kanako, ayaw pagbuhata kana. Ako mao'y usa lamang kamasig kaulipon uban kanimo ug sa imong kaigsuonang mga propeta ug sa mga na nagbantay sa mga pulong niining basahona. Mao'y simbaha ang Dios. Unsa ko niingon, mao'y simbaha ang Dios. So siya, usa lamang ka sulugoon or ordinaryo nga anghel. Apan, ang nakita o nakaistor ni Moises og ni Josue, usa ka Dios. Kay takos gayud siya simbahon. Mga maghuhukom, Kapitulo 13, versikulo 22, paingon sa 21, paingon sa versikulo 22. 21, apan ang manulunda ni Jehova wala na magpakita kang Manoa kun sa iyang asawa. So nagisgot gihapon sa manulunda ni Jehova. Kinsa man ni atong basahon sa 22, og si Manoa miingon sa iyang asawa, kita mga matay gayud tungod kay kita nakakita sa Dios. So ang manulunda ni Jehova nga gisgutan dinhi kinsa? Siya Dios. Zacarias, Kapitulo 3, versikulo 1. Og iyang gipakita kanako si Josue, ang labang saserdote nga nagtindog sa atubangan sa manulunda ni Jehova. Og si Satanas nga nagtindog sa iyang tuo nga kamot, aron mahimo nga iyang kabatok. Kinsa man ning manulunda ni Jehova dinhi? Kanina gisgot sa Daniel, Kapitulo 10, versikulo 13. Apan ang prinsipe sa gingharian sa Persia misukol kanako sulod sa kaluhaan og usa ka adlaw. O galing ani akaron. Si Michael nga usa sa mga labang prinsipe mianhi sa pagtabang kanako ug ako nagpabilin didto uban sa mga hari sa Persia. So unsa pagiday si Michael, gawas nga siya ang punuan sa mga manulunda, unsa daw siya? Labang prinsipe. Daniel, Kapitulo 10, versikulo 21. Apan isulti ko kanimo ang gisulat sa kasulatan sa kamatuoran, ug walay usa nga nagahupot uban kanako bato kanila kundili si Michael lamang nga inyong prinsipe. Daniel, Kapitulo 12, versikulo 1. Ug niadtong panahona si Michael motindog ang dakong prinsipe. So kinsa si Michael? Siya labang prinsipe or prinsipe. So ang pangutana atong pagabalikan, kinsa si Miguel or Michael nga arkanghel. So kani mga teksto dinhi ato nang nabasa ganina, siya ang punuan sa mga manulunda, siya ang manulunda ni Jehova, siya ang prinsipe sa kasundaluhan ni Jehova, siya ang dakong prinsipe, siya padayon ta Daniel 10:13,
Si Michael, o sa siya, labahong prinsipe, Juan 5:25, nag-isgot, nga siya anak sa Dios. Exodus 3, versikulo 6, ako mao ang Dios sa imong amahan, ang Dios ni Abraham. So, kani, walay lain, nga nagtumbok sa usa lamang kangalan, ang Dios, ang bugtong anak sa Dios, nga mao si Hesukristo. So, natubag atong mga pangutana mga higala hangtod sa sunod nga mga higayon dinhi sa pangutana ang Biblia.